Dito ko gikan sa basketballan mang kay kung walay susi o kandado dili mamungang nangka. Okay guys, wala na intro no. Kung nakita man ninyo sa title, mao na mong himon karon. Pero disclaimer lang, ang among panghimon karon kay lingaw-lingaw lang ug dili na siya tinuod pero naamo ani matun-an. Pero kung naamo apil mo dire sa among panghimon, comment lang mo ayaw mo kaulaw ug amo na siya ang i-heart. So, shout out sa inyo tanan, sa mga supporters, sa mga viewers. So, amo na ning sugtan karon. Ako ang anak, siya ang mama. Are you ready, mama? Ready na siya. Na ay anak na pilosopo mo rason. Tama ni. Lantawa mo guys. Hala. Asa ka gikan? Gabi na kayo. Kabalo mo kung gabi na kayo ay nako gi-remind. Ayaw ko na anaan, baba nimo gaanad lang na. Naapoy mga anak nga mabawra kaayog rason. Asa ka gikan? Gabi na kaayo. Nara ko himo mang ano ko kasabi ba please. Please lang gyapon. Kasi gugog kasabi. Bantay ra jud ka. Kuy. Asa ka gikan? Dito ko gikan sa basketballan mang kay kung walay susi o kandado dili mamungang nangka. Langka ng baba mo karon. Naapoy expert mo rason. Asa ka gikan? Gabi na kayo. Nagabian ko mang kay alam man na pagbiyahe ako, traffic kaayo. Tapos napajoy LTO niya, obi ako lisensya. To tago-tago ko kay dakpan ta, nyok madakpan ta, wa ta ikabayad tapos pag humana wala na takot. Pagbiyahe na ako bundak man ang ulan kusog kaayo. Ho may ulan dere. Hindi ulan dire, ang tawag naman kay katugong weather phenomenon. Sige naman ganito ni Kuya Kumba pag-asa ba. Ang weather phenomenon kay kuan mga kung gadagom dito, ano ba, gaulan dito. Unya dire wa gaulan. Mo na sa tawag mang mo na wa gaulan dire. Oh, banak. Well, Sige, katulog na lang dito eh. naapoy rason nga isog pas iyang mama. Asa ka gikan? Gabi na kayo. Nganong pangutanon man ko nimo? Subayon na lang tayo nimo akong giyagyan. Nya magbuot po tayo kagabi na, di naman na mapugan. Oo, ay nagyaw-yaw diya. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ay, sama na tawag acting. Kuyaw ba? Okay ra mo acting no? Unta nag-enjoy mo sa paglantaw, then. Kung nga ito mo mag-rason, comment down below lang guys. Pero guys, wait lang katong number 5, katong under ang mama sa pag. Kung isog pa kasi mong mama sa rason, ayaw na nag-ipadayon guys. Kaya magabaan ta na, bad na siya, bad. Okay guys, as a friendly reminder, stay home, Stay safe. God bless, then peace.